Dili ba murag katawanan paminawon nga gasigi ta og reklamo sa gakahitabo nga gubat og terrorism, and yet we are not aware nga in our own little ways we are actually participating in war and terrorism. In what way? Kana bitong manglibak ta, mangchismis, maghimo-himo og istorya, mangdaot sa isig katao ug maghatod-hatod og balita, kanang lima war and terrorism ana. Well, ang ato manggong naandan, killing is related to kanang mamatay gyud ginamit ang armas. Pero di ay there is another form of killing. Kana di ay mangaway ta, manglibak, mangchismis, maghimo-himo og istorya, maghatod-hatod og balita. It's another form of killing the person. Kay wala kabalo ang tao nga atong gilibak, nga ato na siyang giputlan og ulo. Secondly, kung mahibaw ana sa tao nga atong gichismisan, war ang mahitabo. Mawala ang relasyon, magkaaway, magkagugot. Di ba? Mao nang misuggest si Kristo diri sa ebanghelyo karon nga kung naay conflicts is settle gyud una, magpinasaylo ay. Ug akong dungagan, undangon ang paghimo-himo og mga istorya batok sa isig katao. Okay?